dito, mayong alis, mayong hapon, natong tanan. Ako si Alfredo Asube Jr. Ngayo ko kapasayloan sa akuang nahimo nga kalapasan. Unang-una, sa akuang pamilya, sa ilua ko ninyo nga nakabuhat ko ginani sa social media, sa akuang sunod, sa mga fans nga nag-idolize sa maong banda, pasaylo ako ninyo kung nakaingon ko og mga sakit pod nga istorya sa inyo ha, kay hinungdan ra pod sa inyohang mga kauban nga mga fans nga wala pod ga respeto sa ako ang opinion. Ginaingnan ko og suyaon ritso inana nga wala gikuha man lang galing ang ako ang point sa akong giingon. Ikatulo, sa manager sa maong banda, sorry kung na-appeal ta ka og mention. Abi na kog okay ra pod kay public figure man gud mo. And then I know what I am talking about dito. Katong video nga gikat, sige lang, kamoy bahala. Kay ang tibuok nga punto mao man ang ato ang importante nga istoryahan. Pero pasaylo ako kung nabilo da belta mo, kay aron pod nga matagad kuninyo nga maabot yun ni sa inyo mismo ang kuang katuyuan nga dili na mao ang reggae music. Irespeto na to gamay, ma'am manager, kay nakatandog mo og pagtuo sa usa ka tawo. Ha? Pagtuo sa usa ka tawo ang inyong natamakan din na kung mayon ana ka lustful action ang reggae music. Unya, kinalasan kang Elias, bay, paminaw en taon bay. Paminaw bay. Kapila na nako ni gibalik bay. Wala na ko ni gibuhat para undangon kasi mong panginabuhi. Gihimo na ko ni para itama na to ni. Kaya dili na mao ang imong ginapakita sa pag-impersonate sa kanta on stage. Mawala ang values bay. Ang mga nagikan sa teatro, mga gikan sa theater, nga naay mga insakto nga disiplina, pamaagi sa stage, unsaon pagsaka, unsaon pagbaw, hantod nga munaog sa stage. Mawala bay ang ethical values. Dako kayo siya nga disgrace sa ato ang society. Ha? Kabalo ka, kani ato ang bangi, psychological warfare ni siya. Na-address sa panguna-una nato ni tanan. Mangayo kog pasaylo sa imo ha, kung na-offend ka sa ako ang mga gibutang sa dinhi sa social media. And then balansiya ba yung ginsakto ang akong giingon? Because I am not doing this for nothing. This is for our society, for our children. Aside from that, daghan pa kayo taog mga internal struggle sa ato ang society nga ginablabanan sa ato ang mga manggagawa ug sa tanan nga mga mamumuo ning ato ang nasod. And I wish nga ikaw nga naa diha sa taas nga platform, use that in a good way, in a good intention. Okay man mag-enjoy, okay problema ana. So mao lang to, kaya na pa ko'y trabaho. Ayaw ko kapasayloan. Pero dili gyapon ta mo undangan sa ako ang ginaingon about reggae music kung dili po ninyo undangon ang inyo ang ginabuhat on stage. Magpabilin jud gyapon ko muingon mo nga nag-aw-aw ko basin og sa kinalasan makaingon mo nga nag-roar di ay. Subon ko sa akong mga higala, sa akong pamilya, sa imuhang manager, ug sa imuha do, Elias, taga Magpit man kabay.
dako kay kog respeto anang lugar kay nadiha ang pinaka gahi nga history sa mga nakigbisog kay bao ko kay diha pug ko walang yun siguro punta nag-abot ato mga adlaw ba, pero amping bay luwas ug maayong panglawas sa atuang tanan, mayong adlaw, daghang salamat.